mga bata. Ako kini si Teacher Kat, ang inyong makauban karon. Sa dili pa kita magsugod, atong unang ipahiluna, atong tag sa kapresensya, alang sa pag-ampo. Kumusta ka karon? Unsa man ang atong agihiskutan gahapon? Very good! Unsa man ang tingog sa letra nga M? Sakto! Makahatag ka ba o mga butang na gasugod sa letra nga M? Sakto! Nakahinumdum gayud ka. Karon, palihog idoko ang imong ulo o ipiyong ang imong mata o paminaw sa imong madunggan sa palibot. Unsa man ang imong nadunggan? Karon, atong nga katunan ang mga nagkalain-lain nga tingog nga atong nga madungog sa palibot. Mao kini ang atong sunod nga buluhaton. Ikatulong buluhaton. Paminawa ako. Listen to me. Ang atong nga gamiton mao ang hulagway sa dako nga letra nga M o hulagway sa gamay nga letra nga M. Unang buhaton. Ilatag ang mga letra sa salog. Mulukso sa dako ng letra ng M kung kusog ang madungog ng tingog. Mulukso usab sa gamay ng letra ng M kung hinay ang imong madungog ng tingog. Andam na ka? Sige, magsugod na ta. Unang tingog. Lukso. Ikaduhang tingog. Lukso. Ikatulong na tingog. Lukso. Ikaupat na tingog. Lukso. Ikalima nga tingog. Lukso. Ikaanom nga tingog. Lukso. Abtigil ka nga mulukso. Unsa man ang mga tingog nga imong nadunggan? Pareho ba kini o kakusgon sa tingog? Asa man kami lukso sa dihang nakaduhog ka o makusog na tingog? Asa man usab kami lukso sa dihang nakaduhog ka sa hinay na tingog? Unsa man ang tingog sa letra nga M? Very good! Nga naman nga kinahanglan man kita maminaw og tarong. Importante kaayo nga maminaw kita o maayo aron kita makasabot o makakat-on. Mao kini ang imong sunod nga buluhaton. Manganta una kita sa dili pa kita maghimo sa sunod nga buluhaton. Ikaupat nga buluhaton, tukura o bahiga ako. Building, counting, and sorting blocks. Nagkalain-lain nga colors sa blocks. O tray. Isulod sa tray o kahon ang nagkalain-lain nga colors sa blocks.
o gibutang kini sa lamisa o sa salog. Buhata ang musunod. Pagtukod building, gamit ang blocks nga anaa sa tray o kahon. Iya pa ang blocks nga imo nga nagamit sa pagtukod o building. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulo ka mga blocks. Bahiga ang mga blocks. Pwede nimong bahigon base sa color o base sa forma. Ayo kaayo ang imong pagtukod sa building. Unsa man ang imong himo sa mga blocks. Giunsa nimo paglain-lain o paggrupo ang mga blocks. Mga bata, kinahanglan gayud nato nga maplano og tarong aron maporma og dali mahuman ang gusto nimo nga himuon. Ang sunod nimo nga bulaton nga papel. Ikatulong buluhaton, kusog og hinay nga tingog. Direksyon, kolore o pula ang mga butang nga adunay kusog ang tingog, ug asul sa mga butang nga adunay hinay nga tingog. Ikaapat nga buluhaton, bahiga ang mga porma. Direksyon, kolore o pula ang mga porma nga lingen. Kolore o asul ang mga porma nga kwadrado, o kolore o yellow o dag ang mga porma nga triangulo. Congratulations! Tataka na ko ang imong makamot o star. Palihog tindog alang sa pag-ampo. Kini si Teacher Kat nga nag-ingon, ang bata nga papasalamaton bisag asa malipayon. Magkita taugma. Bye-bye!